Nagmalinaw ng pagsugat sa Pasko sa Dakbayan sa Mandawi. Huwag natalang biktima sa pabuto o stray bullet. Si Chona Carrion sa report. Gihulagway nga malinaw ang pagsugat sa Pasko sa Dakbayan sa Mandawi. Mato ni Senior Superintendent Julian Intoma nga sa ilang monitoring sugod alas 6 kagahapon sa gabi hangtod alas 6 kaganihang buntag, negative ang mga biktima sa pabuto. Lakip na nga walay biktima sa stray bullet. Mapasalamaton si Intoma sa kooperasyon sa publiko ug nang hinaot nga magpadayon kini hangtod na pagsugat sa bag-ong tuig. Watay ang toward incident na nahitabo karon that time. Then karon kapaskuhan pa man daron manghinaot ang atong pag happy-happy o pagsaulog sa atong kapaskuhan nga dili unta mo resulta sa inana kanago sa inom paghuman na manag rumble na hinon man sa times doon natay mga physical injuries na nag-expect pa mi. Gidasunan kini sa Mandawi District Hospital humanway na landing nga biktima sa pabuto ug indiscriminate firing. Hinuon adunay mga nalandig kay nangahubog. Andam hinuon sa kanunay ang mga kagamitan ug tambal sa Mandawi District Hospital kun adunay mga biktima. Pahimangnon ni Dr. Mario Tumakmol Jr. nga kun ugaling mabuthan, hugasan sa nag-agas-agas nga tubig ug sabunan, usa pa kini butangan og bandage. Ug kun grabe ang samad tungod sa pabuto, mas maayong dad-undayon kini sa tambalanan. Bisa to ang census gabi, wala raman tayong mga nabiktima sa pabuto or mga fireworks related nga kani incident. Daghan lang tayo mga cases of mga mauling, mga cases nga mga nahubog ng mga pasyente nga about diri mga vehicular accident. Chona Carrion, Balitang Bisdak.